Ang mga ospital ang labing mabutang sa peligro sa sitwasyon kung ray mo tayog nga linog. Atong sayran sitwasyon sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa gipahigyon nga simultaneous drill kaganang buntag. Anong report ni Alan Domingo. Dihang mibagting, daling ng hapa ug nanabon sila maulo ang mga pasyente, watchers ug mga kawani sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Ang anaa sa taas gabahin gipakanaog agi sa rampa padung sa gawas sa building nga gigiyahan usab sa mga responders. Miabot usab ang mga bombero. Kini kabahin lang sa earthquake drill sa Tambalanan. Kini akong gibarugan usa lang ni sa 5 ka mga evacuation area nga gitagana diri sa Vicente Soto Memorial Medical Center kung adunay mga katalagman sama sa linog nga mutayog. Diin usa sa mga kritikal kaayong kahimtang ang gitutukan ang mga Tambalanan sanglit. Magdepende usab ang sitwasyon sa mga pasyente, lakip na usab ang mga personnel sa Tambalanan. Mas nindot ni kay makapangandam ta kay bawat taon sa itong buhaton. So kani pangandam lang og nga to ang pag-organize nga orderly ang pagsulod gawas. Sa post-drill assessment nakita ang mga sipyat. Walay nakaandam nga first aid kit alang sa mga posibleng mga angol. Lisod ang access sa mga sakinan sa mga responders. Kung adunay kakuwangan, nasubrahan na usab ang mga bombero nga miabot na bisan maupay pagtayog. Opportunities ni siya nga ma-improve sa next na tong drill. So usani ang mga pagdala sa mga first aid kits. Wala preemptive na ilahang nga responses knowing it's not only Vicente Soto. Only wala sila kibaw sa set up na to diri. Even as a hospital, no, we should be prepared. That's why we have this activity. Samtang gipasalig ni Dr. Aquino ang kalig-on sa building sa VSMMC. Sa Pigasbahin, girescue sab sa mga rescuers ang mga nabiktima sa linog kunuhay sa sulod sa Mandawi City Hall. Kabahin gihapon gini sa simultaneous drill. Alan Domingo, Balitang Bisdak.